sa ako ng ginaingon ganiha, diha sa atong intensyon sa pag-ampo alang sa bukasyon. Kita nangayo sa Ginoo nga unta dinhi labi na sa atong parokya iyang kitang hatagan sa pagpalapnag, pagpalambo sa bukasyon nining atong parokya. O ang bukasyon nga atong gisgutan, dili lang pagkapari, pagkamadre, kundi bukasyon sa kaminyuon o sa pagkaulay, nga maugayoy mga batakang tawag sa Dios kanato. Kini ang atong gipangayo, kini ang atong gipangaliya, kini ang atong gihangyo diha sa Dios. Pero nindot diha sa Ebanghelyo nga kita gihatagan og dakong ehemplo unsa man gyud ay ning magampo ta sa Dios, unsa man gyud ay ning manghangyo ta sa Dios. Duha ka tawo ang nanghangyo sa Dios. Una, ang tawo nga maoy leader sa sinagoga nga miduol kang Hesus kay namatay ang iyang anak nga babae. Remember, patay na ang babae. O ang iyang hangyo kang Jesus sa pag-adto sa balay, pagtapion sa iyang kamot ngadto sa babae, aron siya mabuhi. Ang tradisyon o ang pagtuo sa mga Hudyo, mga igsoon, nga ang kalag sa maong namatay, kung wala pa kini nakaabot o 3 days, naapa ka na siya sulod sa kinabuhi sa maong patay. Diha na mugikan o mawala na gyud, ultimately death will come through decays. No? Diha pag-abot sa 3 ka adlaw. Mao nga ang hope gayud sa maong amahan nga leader sa sinagoga. Bisan tuod patay na siya, apan mabuhi gihapon kini kung anaa si Jesus mo tapion kaniya. O uban niya nang maong dakong pagtuo, nakita nato nga sa katapusan natuman gayud kini. Laing example sa nangaliya, nagahangyo, nagaampo sa Ginoo. Kining usa ka babaeng gitalinugan sa dugay ng panahon, hemorrhage. Gani, kung atong tanawon ang version sa laing Gospels o sa laing Ebanghelyo, makita nato nga i-describe na kini 12 na siya katuig sa pagkatalinugan sa iyang pag-antos niini. Nga nahurot na gani ang iyang tanang mga bahandi. Unta aron matambalan siya pero wa gayud siya naayo. Apan diha sa sekreto, personal niya nga pag-ampog, pagsalig sa Dios nga makagunit lang siya sa sidsid sa sinina ni Jesus, maayo na siya. Ug dinhi nakita nato nga si Jesus mismo wala lamang ingon nato nga wa nagpakabana sa maong intensyon kundi iya kining gitubag. Usahay mga igsuon, in the desperate moments, we pray to God. Our prayers always is with hope. Ug kini untang duha ka ehemplo sa atong ebanghelyo, mahatagan kita og makanunayon nga inspirasyon sa atong pagpadayon sa pagpuyo, pagpadayon sa pagpangaliya sa atong mga intensyon. Nag-recall me kung kanusa man tong katapusan nga nay naordinahang pari dinhi, no? And it was about 30 years plus ago. Ug nakaingon kita magsaysinta na kita katuig ngano man nga wala kayo moturok ang bukasyon sa pagkapari dinhi sa atong parokya. Ug usa kadako nga nakita nga pamalandungan ang kining realidad nga kumusta kaha ang atong pagpangaliya ngadto sa Ginoo niini. Isip usa ka katilingban
No? Kita ba formally nangaliyang adto kaniya? Mao kana mga kaigsunan nga atong gilantaw nga kining Lunes atong yung gibutanga kini mao ang atong katilingbanon isip usa ka parokya mangaliya kita sa bukasyon. Ug dili gani lamang sa bukasyon sa pagkapari kay kibalo kita nga ang matag pamilya seedbed of vocation. Nga unta taliwala nining atong kahimtang karon ang matag pamilya conscious nga naay bukasyon nga gitanom o gitawag ang Dios diha sa matag usa sa maong anak diha sa maong pamilya. Hangtod dili kita mangaliya niini mga igsuon. Pinagiuna sa tanan sa consciousness that we need God to respond on this. Nan walay makagunit sa sidsid ni Jesus. Walay makaadto ngadto kang Jesus aron pagpadayag nining pangaliyaha. Mao kana nga unta mga igsuon, mahigmata kita niini. Pipila na ni, I think we are doing this for more than a year, pero pipila raman. Akong gihangyo nga kadtong mga pamilya sa seminarista nga naa na karon sa seminaryo, tabang mo ampo para sa inyong anak. May mga anhi. Pero pagkuwang na gani ang pag-alagad sa pari tungod kay gamay rami, wagas ang atong bagutbot. No? Kana ang atong lantawon. Imbis ato nga himuon ang reklamo, atong himuon ang pag-ampo. Ug kana unta ang atong lantawon. Nga unta na ay daghan nga mga kabatanunan nga mahimong conscious. Nining bukasyon na tawag sa Dios diha kanila. Mao na nga unta tabangan nato ni. Dili lang ta magampo sa atong kaugalingon nga panginahanglan, tanaw nato ang katilingbanong panginahanglan usab. Nga mahimuunta, nga pabilo, nga mas muduol kita kang Kristo uban sa dakong paglaom. Lord, makagunit lang mi sa imong sidsid. Kay balugyod mi nga ikaw tinubdan sa tawag sa bukasyon diha sa pagapari, pagkamadre, pagkaulay, pagkaminyo, dili mo kami pakyason diha sa maong tawag. Uban sa atong lihok nini, kita maningkamot nga unta. Mahatagan kita adlaw-adlaw nga paglaom nga moduol kang Kristo ug musalig sa iyang kaayo sa pagtubag sa atong mga pag-ampo. Amen.